Mata oy. Ah, oh. Basta mga. Ano, ano? Basta mga. Hello. Adas kayo mas kuha. Wa dyan may common sense ah. Ala, butanding, pre. Butanding. So pagtap ni laod ba niya? Yo, what's up, mga kaon? Wow! For today's video, Gikan mi dito sa laod, namulinaw. Lain tag dito tagikan sa butod. Itong tagikan suba gol. Nalmo namulinaw rin magikan mga gaon niya perte pagiglingawa nga si Kuko Marte nakaihis purol dito ay. Ah, nanimaw paano sa pambot ay. Perting lingawa, mga kaon, kay si Rami nahadlok sa bound. Nagsige na siya og kupot sa palaw kay nahadlok sa Wilson. Bayot, may bot. Ay si bugal-bugal na, pre. Ang inyong banig na sa inyong mga gaon nilaso na mo bulinaw. Natruma ko kagaon kay nakakita ko mura kadakon sa kabaw. Truma mong dagway ay. Wa ka matruma sa dagat, atruma kas mong naong. Grabe na yung mga nino. Grabe murag Negos patis nga paot ay. Natruma ka ba? Natruma ko kay sige kong tanawan eh. Eh, mura. Mao na si Pangitas Bugsay si. Mao na kay mo dang gidada. Oy, oy, nabot oy. Buntay na palwa mo na. Oh, mga gaon, siya tamo kay manguli na be kay tugnaw na kayo. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, larga na ta, magsunar na ta. Sular chip to suga. Sunar? Sular ni mo panugos no. Nya sular ah, mag-on sa fish finder. Oh. Ha? Oh, ano lang mag-on to fish finder? Di kay magsular. Puro suga. Murag kag di mo na nagat, kapitan man ta ka sunar gani, sunar. Sular. Kanang mag-una ka spander. Expander sa iyong mata. Mga gaon, nakakita na taga-apong sa Bulinaw, mga gaon. Basta kami dako. Sudlot na gani. Upay-upay kini apo nga, mga gaon. No? Bulinaw ni, Bulinaw. Bulinaw. Pagka na, mga gaon. Pagabaga na gaon, ariyan na ta. Ariyan na tayo si Ha? Migo na to. Nalubong-lubong na tong buya, gaon no? Grabe, mga gaon, gilubong na ang buya, mga gaon no. Bulinaw, no? Mubira na ta taon-taon, mga gaon, kay lubong ng buya. Mga gaon, bunlot ta. Mga gaon, ang dami sa aming huli. Gracia, mga gaon. La, grabe, mga gaon no? Wala, grabe ko, mga gaon. Ako sa akpa gani. Madukmok ni. Lagi puti-puti. Grabe mga buy sa kabuntagon. Buyag, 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 buyag. Salamat, Lord, salamat, Lord. Thank you, Lord. Gracia. Sa grasya na imong gihatag karong adlaw. Di mata-mata oy. Ah, oh. Basta mga. Ano, ano? Basta mga hono-hono pa no. Sa mga hono-hono managat. Ano na? Saan naman yayaan naman ninyo ay? Dali na rin. Tapa, balik mo kay wow kay kapit. May pasa. Kaduhang pukot, mga gaon. Doble kita na gagmay na dinag ko. Nahulog ka. Adas kayo mas kuha. Wa dyan may common sense ah. Ala, butanding, pre. So pagtap ni laod ba niya? Ingat ka, isog ka. Kaya basta magkogi. Basta magko. La, la, la. Ala, boss. Dai bata ko iboto. Busy, busy, busy. Sabi, kinuptan oy. Ay, kuwan na pre, bitang. Tuwa ka, Wilson. Grabe gakot. Mga gaon, okay na, umanatang bira. O may ubay king kalisang. Nakakuha ta og pang tuwa og pang inon-unan. Dagan kay ni sila. Bulatok. Bulatok. Mga gaon, yab-yab na. Pugong lambi mo apil may noon. Mo apel man po hinoon kay ikay ko suod ng puko tron. Guwang naman ta ka, mo gyud kay buot. Kabis ako kakusgan. Grabe gigisi ka nabi. Wow, oy. Sa naman nagigisi naman na nimong puko toy. Pagbunot na rin. Oh, gipasingan lang. Gaon, sapiaw na ta na itong kuha. Sakdog sak kinay kuha. Bulinaw. Mga gaon, tara na mili sa Tambulinaw. Ana. Oh, mga gwapa kayo. Mga gwapa kayo, napatay bantam. Tara. Sige, sige. Oy. Mga bantam ay, manglabok man. Mga gaon, tara atong putahe. Og dara tong pinakalamian na vitamin. Yes! Duha ni klase nga putahe mga gaon. Kinilaw o kinununan. Yes! Grabe matahan. Lugsot. Mata sa isda gaon. Mamabog mata rami. Bukan. Kami kinis kilaw mga gaon. Oh, kana gid. Ang mga gaon di sa mo kay magmaneho na may goodbye tomorrow morning. Mga gaon, magmikos-mikos sa tatong kinilaw. James Red, ang lamas, ilunod. Ang lamas di ara. Sunod, James Red, ang vitamins, ilunod. Di ara vitamin sa mga gwapo. Sunod, James Red, ang bulinaw, ilunod. Ang bulinaw di ara. Sunod, James Red, ang suka, ilunod. Suka di mara di ara. Sunod, James Red, ang asin, ug bitin, ilunod. Di ara asin og bitsin. Ato, imikos-mikos, mga gaon. Baka na siyang lubutan ni mga gaon. Okay na ni mga gaon, ato na yung patilaw ng James Red. James Red, patang 24 oras, walang kiling-kilingan, walang pagdiktahan, pambata lamang. Tra, patok, tilaway. Okay! Saba. Balang pati daw kayo gilak. If. Lamya. Mga gaon murag okay na mga gaon sa pera. Wow! Mga gaon bubod na. Mga gaon plaster na. Mga gaon eating na. Diba? Bro. Kamlong bro. Go. Gusto raw? Yummy. Kaya may kagubaw na. Wa to pa. Kuan je, dahon je. Sakay. Makan mo sa. Waling oh. Dilpin. Dilpin. Bakbak na ko. Init na init ng baba corazon. Orason. Corazon. Pamanyutay sa ningan. Len. Suwa. Erlen do, kaya kilo. Kanon may ganyan mga. Kaya okay nila. Nahagod. Sino? Sino ba? Siya yung mga Tama. ilaw. Kaya kanon pagko kanon do. Ano to eh? Luwan mo na kinila ba? Oh. Ina sili oy. Grabe, papas mga gaon. Mga gaw, lidik na, wow!